kaming mga pari. Ang simbahan mao ang community of people. Kaming mga pari mao ang alagad sa simbahan. Nihural mi ana, midupa mi ni ana, mihapa mi ana, nagpaordina mi to serve the community, not to torture the community, not to disgust the community, and not to insult and put into shame the community. Gisakitan ko sa nahitabo, naluoy ko sa akong igsuong pari, nga wa mo practice niya nang gitawag og pagkaasin o pagkakahayag sa katawhan. Ni viral ang maong event, dili tungod kay gidayeg ang maong event, ni viral tungod sa pagsaway sa tibuok kalibutan sa maong aksyon namong mga nagpangulo sa simbahan. Sumusunod nila ni San Pablo, ni San Pedro, ni San Bernabe o uban